The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios sa Balbido Evangelistic Ministry. So welcome kaninyo mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, apil ng mga bago nga maupay pagsuway sa paminaw dining atong adlaw-adlaw nga Bible study. So kaninyo giabi-abi kamong tanan og akong gipanginaot nga you are in the pink of health. Mayo mong panglawas og hinaot nga malamdagan ka mo nining atong pagkatunan nining adlaw. So dito maglangan kanimo magtotoo, you know what to do. Aron ikaw maandam. So with you unbeliever, use your God-given volition or free will. Pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga maluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Okay, una sa tanan. We all started in this world as unbelievers. Diba? Sa wapat na maluwas, kita mga dili luwas. Ingno nato pag-explikar kanimo niya na in a simple way. So, again, we all started in this world as unbelievers. Kaya nga no, sa Roma 3:23, kini nagaingon, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala. So, mito nga, ang manluluwas, binagis pagpadala sa Diyos nga mahan, kang Ginoong Hesukristo ni ining labias kagamay nga planeta, ug siya nagpakatao, and the Word was made flesh and dwelt among us. Okay, now, tungod kay kita mga kaliwat maniadan ug niiba, we are declared spiritually dead although we are physically alive. Kay na dutlan kita nining formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Sabot sa spiritual death. Ang tao hingpit nga nahimulag gikan sa Dios. Sa ato pang tao way labot sa Dios ug ang Dios way labot sa tao. Niadtong higayon nga nakasala sila si Adan ug si Eva. Naputol ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Naputol completely. So, wanay kanang labot ang Dios kanila. Apan mikan sa iyang gugma sa tao, iyang binuhat, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. O bito no mitpatawag og meeting ang Dios nga mahan dito sa eternity past, okay? Og mipatawag ang Dios nga mahan og kanang meeting sa mga sakop sa balang Trinidad. Diyos nga mahan mo mipatawag, gitambungan sa Diyos nga anak nga si Ginoong Hesukristo og sa Diyos Espiritu Santo. Okay. So mayingon ang Diyos nga mahan. Sa may atong buhaton sa tao, atong binuhat, wa may lain silang kadungan
gawas lang sa eternal punishment, eternal condemnation dito sa linaw sa kalayo. Unsa may itong buhaton? So may isas kamot si Ginoong Jesucristo miingon, ako'y mo voluntaryo. Manaog ko niya ng labis kagamahing planeta aron sa paglukat sa mga sala sa mga tao. Magpakamatay ko sa ilang mga sala aron sila maluwas ug may balik sila ngani kanato. Ug ang Espiritu Santo pod miisa siyang kamot ug miingog, ako pod mo voluntaryo sa pagpasabot, pagpaklaro, pagpatinaw, pagbutyag niining atong plano plano sa kaluwasan. So mo to, fast forward na to sa Ginoong Jesucristo, ni dinhi dito miturok siya sa tagwangkan ni Maria ug siya aton na lang i-fast forward na tao dili sa labiyas kadakong hospital o unsa na, kundi dito sa gamay nga pasungan as simbolo pagpakita sa pagkamapaudsano niya dito na tao ang atong Ginoong Jesucristo. Okay, so mao ni nga nahimulag ang tao gikan sa Dios, gumikan itong nahitabo nga pagsupil nila ni Adan ug ni Eva dito sa hardin sa Eden. Gididan nila sa pagkaon sa bungas kahoy sa pag-ila sa mahayog daotan apan misupak mangyud sila. Ginamit ang ilang kabubuton. You see, tinuyuan sa ilang buot. Mo na nga formula AOS plus OSN equal spiritual death. Pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Now, karon kita ingon nga mga katawhan, mga kaliwat ni Adan ug iba. As we grow physically and mentally sa ato bang pagkatao, nakaabot kita niya ng gitawag sa in English og age of accountability. Pangidaron na ka na nga may tulubago na ta. Age of accountability. Sumo na nga nakadungog ta sa mayong balita sa kaluwasan. We heard the gospel nga maluwas kita, pinaagi lamang sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ginamit ang atong kabubuton o tuod man, migamit kita sa positibong bahin sa atong kabubuton o mituo kita kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Og diha ikita na luwas. We were saved right at that very instant. Og labihas kadagang nang hitabo yan itong higayuna. Mawit itong the first miracle nga gitanyag sa Dios kanato ng mga katawhan. Okay? So, atong ipaklaro na sa plano sa Dios. Tulo ni kabahin, kaluwasan, ang magtutuo dinis panahon, ug ang magtutuo didto na sa eternidad. Okay. Now, kay luwas naman kita, gimanduan kita sa pulo sa Dios nga patubuon ang atong kalag pinaagi sa unsa pagtuon sa pulong sa Dios, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Monay mando nini kaduhang bahin sa plano sa Dios. Believer in time. Now, magsugod doon na itulo kaang sa espiritual ng pagtubo. Batang masuso, pagkahingkod, o pagkahamtong. Okay.
Now, mga batang masuso, baby believers, unsay ilang ikinahanglan, dili ang mga advanced doctrine. Okay? Ato lang ning itandi sa usa ka batang masuso. Unsa may kinahanglan niya, di ba gatas? Dili solid food yet, but milk to drink. Nas 1 Corinto 3:2. Now sa diha nga magatubo na ang magtutuo. Okay? Unya nakakabot na siya sa ikaduhang bahin nga pagtubong espirituhanon nga maong pagkahingkod, adolescent. Now hangtod nga mukabot gid siya sa spiritual ng pagkahamtong spiritual maturity. So, when that believer reaches spiritual maturity, he performs good deeds, mga mayong binuhatan. Depende kini kung unsay nagakontrolar sa iyang kinabuhi. Kay duha man ang nagailog nga mo kontrolar sa iyang kinabuhi. Ang Diyos ba o ang unsa kinayang makasasala? Ang Diyos, pinagi sa Diyos, Espiritu Santo, the Holy Spirit, at bangan kini iyahan ni Satanas nga maong kinaiyang makasasala. So, kung ang iyang kinaiyang makasasala mo ay nagdumala sa iyang kinabuhi, unsa may iyang buhaton nga maayo, kanang maayuha, nahog ka na o kahoy, kugon o dagami or straw. Nana sa 1 Corinto 3:12-15, kini combustible, dali lang masunog, maugdaw. So, unsa may gantihan sa Dios? Wala. Kaya naugdaw man. Apan kung kining maong magtutuo nagabuhat og maayong binuhatan, ginamhan siya sa Espiritu Santo, mo ay nagakontrolar siyang kinabuhi, kanang maayong binuhatan niya, divine good. Diyos nun nga maayong binuhatan. O gitandi kini sa pilak, bulawan, o mahalon nga mga bato. Nagyapon ka na sa 1 Corinto 3:12-15. Now, kining maong matang sa mga maayong binuhatan, pag himuan ni o pagtasal, evaluation, during the judgment seat of Christ, otherwise called Bema seat, human gyud sa rapture o pagsakgaw sa simbahan. Okay? So, himuan og evaluation. Kung daghan ang iyang nabuhat nga mga mayong binuhatan nga Diyos nun, then makadawat siya sa iyang reward. You see? Gantihan siya. Apan kung kasagaran siya mga mayong binuhatan, puros ra gyud mga tawhan ng mga binuhatan, human good, then wala siya ganti. You see? Now, ako kang taga-definition gyud sa human good. Ang human good defined in English as anything and everything a believer does outside of the plan of God. Adto niya buhata ka ng mga mayong binuhatan dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Itawag na itong cosmic dinospheres. Apan kung kanang mo magtutuo, nagabuhat sa mayong binuhatan sud sa plano sa Dios. Una ang definition in English. Divine good is anything and everything a believer does inside the plan of God, inside the operational divine dinosphere, fulfilling the plan of God sa iyang kinabuhi. O ang laingan ni mong protocol plan of God, God's power system. Okay? So, mo ka na ang atong pagklaro kanimo now. By this time, sa imong pagtubo, spirituhanon nga pagtubo, we are presumed
and expected to be in the stage of spiritual adulthood. Okay? Kini spiritual adulthood is the Jesuron stage, the sonum bonum in life, the capacity stage. Mo ni mga description nining ang spiritual adulthood. Capacity stage, capacity for life, for love, for blessings. Now we are supposed to function in our spiritual gift, whatever it is. Kinahanglan gamito na gyud ka ng espiritu anong gasa. Tanan na itong mga magtutugi hatagan sa Diyos kay Espiritu Santo o espiritu anong gasa. Di man ito magkaparihang gasa. Ang ako mao ang gift of evangelism, ang pagsangyaw. Ang uban, gift of pastor-teacher. Uban, gift of kanang giving, o unsa pa diha, daghan nga espirituhanong gasa, whatever it is. Okay? We're supposed to function na. Kana kung nagatubo ka sa pulong sa Dios. Kini ang tuyo niini nga imong i-function, mo function ka na gyud sa imong spiritual gift for the purpose of strengthening, lig-unon, and edification of the body of Christ. Mao ni atong giuluhan kini nga atong paghisgot ni pagtuo ni body of Christ. Ikaw sakop ka sa lawas ni Kristo. So we now actively function in our being an ambassador for Christ. Mga embahador ba ta? Alang kang Ginoong Kristo. Morning pangutana. Ako kang pangutanon. At what level are you now in your spiritual growth? Asa ka namang ang sa imong espiritualong pagtubo? Batang masuso pa ba? O hingkod na ba? O espiritualong pagkamtong? Hinuktuki ka na igsuon nga magtotoo.